Daghang salamat. Sa ngalan sa Man ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Pag-ampo kang Senior San Roque, maluluyon uyamot nga Dios, Ginoo ug Amahan nga mahigugmaon, gihatagan mo kami og tambal sa among mga balatian. Diha kang Senior San Roque, aron tungod sa iyang panabang, makita namo ang kaayo lawas. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa mga bertudis nga gihiyas mo kaniya, kay siya ang among dangpanan nga tambal sa mga sakit nga mananakod. Ipaiway mo kanamo ang mga sakit nga mananakod, ilabi na ang COVID-19. O Amahan nga mahigugmaon, nga tungod sa mga pahanungdan sa imong matamis uyamot nga anak, ug tungod sa mga bertudis ni San Roque nga among langitnon nga tambal, ingon man giampo namo kanimo ang Santa Iglesia Katolika, ang Santo Papa nga Pangulo, ang mga haring Kristiyanos, aron magpadayon gihapon sa pagsilbi kanimo, ug ang mga irihis ug dili binunyagan, managbalik ug moila kanimo, ingon man luwason mo ang mga kalag sa purgatorio, ug ang anaa sa salang mortal, aron mahigawas ni anang hilo nga infernohanon sa mga sala. Aron kaming tanan mubati sa katamis ni ining langitnon nga tambal, ug maabot namo tungod kaniya ang dayon nga katamis dito sa langit. Amen. Amahan namo na sa langit, pagdayon ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinunugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdayon ng imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno alwas sa kami sa tanang daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo na ka sa langit, pagdayon ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon kam nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoalo sa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Orasyon. Rayna sa langit paglipay, Alleluia. Kay siya nga naghimo ka nga angayan sa pagdala, Alleluia. Nabanhaw sumala sa iyang giingon, Alleluia. Iampo mo kami sa Dios, Alleluia. Pagsadya o paglipay, Birhen Maria, Alleluia.
kay tinuod nga nabanhaw ang Ginoo. Alleluia. Magampo kita. O Dios, nga tungod sa pagkabanhaw sa imong anak nga si Hesukristo, among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan. Itugot nangamuyo kami nga tungod sa iyang inahan, ang Birhen Maria, makaangkon kami sa kalipay sa kinibuhing dayon. Amen. Himaya, samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsuon, maghinulso kita sa ato mga sala aron maandam kita sa pagsaulog ning santos nga misa. Ginoo Jesus, ikaw ang nagbanhaw kanamo ngadto sa bag-ong kinabuhi. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ginoo Jesus, ikaw ang nagapasaylo kanamo sa among mga sala. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo Jesus, ikaw ang nagapakaon kanamo sa imong lawas ug dugo. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala. Dadon ta kita niyang ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Diyos nga naghiusa sa mga una-una sa mga magtutuo, himo nga ang mga tao mahigugmaunta sa imong gisugo ug mangandoy sa imong gisaad. Aron taliwala sa kausaban sa kalibutan, among ibutang ang among mga kasing-kasing diha diin anaa ang matud nga kalipay. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangtod. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya ang mga dili Hudiyo ug ang mga Hudiyo, ingon man ang ilang mga pangulo, nagkauyon pagpamanamas-tamas ug pagbato sa mga apostoles. Pagkahibalo niini sa mga apostoles, nangagiw sila didto sa Listra ug sa Derbe, mga syudad sa Lycaonia, ug sa kasikbit nga kayutaan. Didto giwali nila ang maayong balita. Didto sa Listra, may bakol nga sukad pa sa iyang pagkatawo,
wala gayud makalakaw. Naglingkod siya og namati sa gisulti ni Pablo. Nakita ni Pablo nga mituo siya og sa ingon niini mahimong ayuhon. Busa gitutukan siya ni Pablo ug sa makasug nga tingog giingnan. Tindog milukso ang bakol ug naglakaw-lakaw. Sa pagkakita sa mga tao sa gibuhat ni Pablo, naninggit sila sa ilang pinulungang likaw niyanyon. Nanaog ang mga Diyos sa dagway sa tao, ug ilang gianggaag Siyos, si Bernabe, ug Herme si Pablo, kay siya man ang tigpamaba. Ang pari ni Siyos, kansang templo didto sa gawa sa lungsod, nagdalag mga baka ug mga bulak ngadto sa ganghaan. Siya ug ang mga tawo buot muhalad niini ngadto sa mga apostoles. Pagkasayod ni Bernabe ug ni Pablo sa buot nilang buhaton, gigisi nila ang ilang mga bisti ug midagan ngadto sa taliwala sa mga katawhan ug misinggit. Mga higala, nganong nagbuhat man kamo niini? Kami nga mga tao lamang sa makaninyo. Niani kami sa pagsangyaw sa maayong balita. At aan ninyo kining walay hinungdan nga mga butang ug modangop kamo sa Dios nga buhi nga maoy nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa tanan nga ani-ani ini. Gitugutan niya kaniadto ang tanang katawhan nga magtuman sa ilang gusto. Apan kanunay siyang nagmatuod sa iyang kaugalingon, pinaagi sa maayong mga butang nga iyang gibuhat. Naghatag siya kaninyog ulan og mga abot sa yuta sa hustong panahon, ug gihatagan kamo niyag pagkaon ug gilipay. Apan bisan pa sa ilang gisulti, ang mga apostoles naglisod pagsanta sa mga tao sa pagdala og mga halad ngadto kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Dili kanamo o Ginoo, kun dili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Dili kanamo o Ginoo, kun dili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Dili kanamo o Ginoo, dili kanamo kun dili sa imong ngalan ihatag ang himaya, tungod sa imong kaluoy, tungod sa imong kamatuoran. Nganong moingon man ang mga pagano, hain man ang ilang Dios. Dili kanamo o Ginoo, kun dili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Ang atong Dios anaa sa langit, bisan unsay iyang gusto, iyang buhaton. Ang ilang mga Dios-Dios, plata o bulawan, mga binuhat sa kamot sa mga tao. Dili kanamo o Ginoo, kun dili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Panalanginan unta kamo sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang langit maoy langit sa Ginoo, apan ang yuta iyang gihatag ngadto sa mga anak sa mga tao. Dili kanamo o Ginoo, kun dili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Hallelujah.
Ang ginumanaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ang mudawat sa akong mga sugo magtuman ini, maong nahigugma kanako. Ang akong amahan mahigugma kaniya nga nahigugma kanako. Ako sa mahigugma kaniya ug magpaila sa kong kaugalingon ngadto kaniya. Si Judas, dili si Judas Iscariote, mingon ngadto kaniya, Ginoo, nganong ipaila mo man kanamo ang imong kaugalingon o dili man hinuon ngadto sa katawhan? Si Jesus mitubag, kanako magtuman sa akong gisugo. Maigugma kaniya ang akong amahan ug ang akong amahan ug ako muanha ug magpuyo diha kaniya. Ang wala mahigugma kanako dili motuman sa akong gisugo. Ang minsay nga inyong nadungog, dili ako kundili iya samahan nga nagpadala kanako. Gisultihan ko kamo niini samtang ako uban pa kaninyo. Ang mananlaban ang Espiritu Santo nga ipadala samahan sa kungalan, magtudlo ug magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Kung ato kining gibantayan o ato kining namatikdan, ang mga pagbasa ni mga pipila ka mga adlaw nga naglabay, ilabi na gyud ang atong Ebanghelyo, nagahisgot kinig usa lamang kabutang, gugma. Gugma sa Dios nga ni kanatong iyang katawhan, gugma sa Ginoo nga ni kanatong iyang mga tinuos. Unya, kay kita gihigugma man sa Dios, kay kita gihigugma man sa Ginoo, gipaabot di ay usab sa Dios. Gipaabot sab sa Ginoo nga kita mahigugma sa Dios ug mahigugma sa Ginoo. Sa ato Ebanghelyo karon nagahisgot ang Ginoo siyang dakong gugma nga ni kanatong iyang katawhan. Unya lagi kita iya manggihigugma, iyasab nga gipaabot nga kita mahigugma kaniya. Unya iya kitang gihatagan og paagi sa unsang paagi nga kita makapadayag nining atong gugma ngadto kaniya, isip usab og tugbang siyang gugma nga ni kanato. Nagaingon siya, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Dili igo di ay nga ang tao miingon nahigugma siya sa Dios, nahigugma siya sa Ginoo. Kundili ang atong pahigugma kaniya ato dag ipakita sa dayag ngayong paagi o sa konkretong paagi sa atong pagtuman sa iyang gisugo kanato. Unsa bang labing nakong sugo nga gihatag kanato sa Dios? Unsa bang labing nakong sugo nga gihatag kanato sa Ginoo? Higugmaon ng Dios labaw sa tanan o higugmaon ang atong isigataw sama sa atong kaugalingon. Si kinsa katong magatuman ining maong sugo, nakatuman og nakapadayag na usab di ay siyang gugma ngadto sa Ginoo. Sa konkretong paagi, atong ipakita nga kita nahigugma sa Dios. O sa konkreto sa mga paagi, atong ipakita nga kita nahigugma gayud sa atong isigkatawo. Kaya mao kini ang gisugo sa atong Ginoo o diha sa atong paghimo sa ingon, atong gipadayag ang atong gugma ngadto kaniya nga nahigugma kanato bisan pa sa atong pagkadili angayan ni nimong Dios nung gugma. Pinagi nga Jesus atong dalan ngadto samahan, atong dadon natubangan sa Dios ang mga panginahanglanon sa simbahan o sa kalibutan. O mayon kita,
Ginoo, pakita kami sa dalan. Ginoo, pakita kami sa dalan. Hesus, tudloi kami ug ang tanang mga tawo sa imong dalan nga makapaniguro kami kung asa kami paingon ug magpakabuhi sumala sa imong paagi, magbuhat sa unsay angayan ug maayo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pakita kami sa dalan. Hesus, himua ang among dalan sa kinabuhi nga hapsay, puno sa kaangayan, kaluoy ug kaayo, nga mahimo kining agianan sa kalinaw alang sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pakita kami sa dalan. Hesus, himua ang imong mga katawhan nga makakaplag sa dalan, paingon sa kinabuhi ug kasing-kasing alang sa usag-usa. Nga dili naunta kami magpabilin nga daw halayo sa usag-usa. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pakita kami sa dalan. Hesus, himua kami nga makakaplag sa dalan sa among kaugalingon, nga kami masayod kung kinsa gayud kami ug unsay among gusto gikan sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pakita kami sa dalan. Hesus, dasiga nga matag usa ka namo ug nga diha sa among mga katilingban, ilabi na ang nagsimba karon diha sa Facebook Live, uban kang Padre Bas Oxtero, mahimo kami nga uban kanimo nga dalan sa kahayag ug gugma nga maghatod sa mga katawhan ngadto sa Ginoo, pinaagi sa among aktibong pagsalmot sa gagmay simbahanong katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pakita kami sa dalan. Nining tuig sa ekumenismo, pakigdialogo sa mga naglain-laing tinuhuan ug sa mga lubad nga unta makita nato ang atong kahiusahan diha sa pagtuo sa usa lamang ka Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pakita kami sa dalan. Ginoo Jesus, among gitugyan ng among kaugalingon kanimo, kay siguro kami nga kini mo sangpot kanamo sa makaluwas nga balay samahan. Kay ikaw mga among igsuon o higala karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo ron ng ako inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios samahan, makagahom sa tanan. Dawaton ang taas sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg paghimay siya ngalan ug alang usab sa atong kapusdanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga among mga pag-ampo mga halal, himo kaming angay sa imong sakramento sa gugma. Pinagispaghatag kanamo sa imong pasaylo,
Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayo ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagahom sa tanan. Angay matarong gayon nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan ilabay na yun kano sa si Kristo gihalan nga among sakripisyo sa Pasko. Kaya nga among karaang kalaot na tapos na. Usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o. Diya kang Kristo gitibok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod nini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmayang tibok kalibutan. O usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyo pag-awit sa himno sa imong himaya, niya sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigo na nagani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gid ka o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siyog paano mipasalamat kanimo. Mipika so mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao nga akong lawas nga itugian alang kaninyo. Sa sabang paagi tapos ag panihapon mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Ihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron na mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, nagahalan kami kanimo amahan ining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuanga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Namnami Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuanga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Patrick Daniel among Obispo, o sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila kang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, nada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, nginahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniyawan kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo makagahom nga mahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-aampo kita sa mahan atong gamito na mga pulong nga gitudlo kanato
sa atong manunubos. Amahan namo, anak ka sa langit. Pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman na imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo og karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itukyan sa panulay, hinunuan luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo, Ginoong, imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala o mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian ng gamog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang amo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo, Maanaw sab kanimo. atong ipakita ang atong paginigsunay, panaglait manaa kaninyo. Maanaw sab. Kordero sa Dios ka nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhii kami. Kordero sa Dios ka nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhii kami. Kordero sa Dios ka nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kiniwang kuraro sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mulahan ng gidapit, alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Pag-ampo alang sa usa ka espirituhanong pagkalawat. Akong Hesus, nagatuwa ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw, labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-ampo kita. Pagagahong tunay nga Ginoo, imo kaming giuli. Nganha sa kinabuhi, pinaagi sa pagbanhaw mo ni Kristo, ligiuna kami pinaagi ning sakramento sa Pasko sa pagkabanhaw.
Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata para sa novel coronavirus. Nisangpit kami kanimo, niining panahon sa amuang panginahanglan. Nga unta mapanalikdan mo kami, batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus. Nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan, ug nahiagom sa kadaghanan. Nangalyupo kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ni ining maong virus, nga nagdala sa makalilisan nga sakit. Giyahi ang mga kamot, ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos, ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan, ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung lamdag. Nangalyupo usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatagan unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga maghiusa kami sa pagbuhat, alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Ang Ginoo manaag kaninyo. Maanaw sab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nagikahalad ang Santos nga Misa, tungdadon ang gugmaw kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.